Hello, good morning. Hi there. Kumusta mga igsoon, kapatid, kabarkada, mga higala, tanan, kapamilya, kumusta mo diya mga igsoon? This morning, aniya nasad ko, gusto ko mo dasig ninyo mga igsoon. I just wanna share the word of God. Gusto ko mohatag og mga encouragement sa matag usa ka nato ning taknas kabuntagon, no? Anindot hisgutan ang Ginoo mga igsoon before adto sa itong mga responsibility every day kay I believe each of us has different responsibilities sa atong balay tanan natay mga gimbuhaton but this morning sa before ta madto ana no before nato itugway atong kabaw atong baka atong lawgan ang atong mga kahayupan mga igsoon no before na siya nato buhaton ato sang pamalandungan ug una ang pulong sa Ginoo no mamalandong ta hindot si Lord unahon mga igsoon no and this morning nakoy basahon rin mga igsoon sa the book of Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. But before that, once again, gusto lang ako pasalamatan ako mga subscribers, my new subscribers. Thank you kaayo, God bless. And then just enjoy. Then just be updated sa uban ako nga mga i-upload nga videos. It's all about the word of God, mga pagdasig lang ni mga igsoon. And sa wala pa din makasubscribe, ako mong invite to subscribe my channel, Kristohanong Mabungahon. And then to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. So ako ning gihimo mga igsoon, gusto lang ako i-glorify si Lord. Wala nothing more, nothing less, not to earn money or become famous, but iisa lang si Lord. Nindot ipa-viral si Lord mga igsoon. Nindot himong chismis ang pulong sa Ginoo nining karong panahon na no. Nindot isutan si Lord mga igsoon no. And so salamat no. And then let's proceed. Now, kung basahon mga igsoon, Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. Basahon. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Okay. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulo. Okay. Ato nadungog mga igsoon ang sinulat sa libro sa Isaiah mga igsoon nga nag-ingon ang kalahian sa tao ug sa Ginoo. Nag-ingon dire, for my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, declares the Lord. Meaning mga igsoon, ang atong pangunahuna diferensya kay sa pangunahuna sa Ginoo. Meaning, but pasabot mga igsoon, ang atong maayo na para nato posible nga dili pa sad maayo ato sa Ginoo, no? So laki kayo diferensya kay ta sa Ginoo mga igsoon og pangunahuna. So meaning kung ato na siyang palawman mga igsoon pagsabot, meaning ang plano sa Ginoo most of the time mga igsoon dili pariha sa plano nato. Mabitaw nang usahay nga natay mga plano mga igsoon nga nindot kayo pitit na tong excited na kayta sa tong plano while nagpursue ta sa tong plano for the future nindot kay but all of a sudden na break ang tanan, naguba, nabungkag. Kay ngano man gusto si Lord nga ang pinaka the best nga plano nga iyang nahibaw-an nga para nato mao ay atong maangko no. So nga na ba so nay gitawag og redirection, meaning mga igsoon ngano man dili pareha. So mao ni timan-an day nato mga igsoon bisan unsa kanindot sa tong pangandoy atong plano atong hibaluan nga si Lord lahi pod ug magunon ana. Akong basa ng following verse, as the heavens are higher than the earth, so are my ways are higher, meaning taas kayo ang plano sa Ginoo kaysa atong plano no. So usahay ang atong plano okay na ni maayo na pero ang napadyoy mas maayo no. So mas nindot no. Kung ang atong plano nindot napay mas nindot nga plano ang Ginoo kay lahi meaning ang iyang timetable at the same time lahi sa atong timetable no. Lahi ang timing ni Lord sa timing nato no. Abi ni maun ni siya, abi ni mauna ni nga trabaho kung gusto but murag imo na jung gibuhos tanan pa taod mga igsoon nabungkag nawa kasi mong trabaho na depress ka, nasakitan ka. Ano man kay lahi jud no, lahi meaning ang atong expectation lahi sa expectation ni Lord no. Example pareha nako mga igsoon before magisgo sa tag love life no. Sa akong past mga igsoon nagtuo ko pila ka bisan nakailan ako sa Ginoo na ako'y mga gitawag og kanang karelasyon no. But nagtuo ko mauna, excited ko mauna gyud siya Lord, gusto ko makauban ni siya sa tibok na akong kinabuhi. Then gusto ko makauban ni siya Lord God to serve you no. Nga na babat all of a sudden split decision okay. Ngano man tungod kay
ang ato ding plano may akong plano nga maayo mauna ni siya kay gigamit sa Ginoo, anointed, mauna ni siya kay nakaila sa tinuod nga Ginoo, buutan ana ba, but gi-break ni Lord kay ngano man laki gyud ay no. So meaning mga igsoon, most of the time our plans is different from God's plan, and then ang atong timetable kay mauna ni Lord kay sa una may igsoon ingana ko what day panahon yun ko Lord ay mo na kong alagad karon Lord na ako'y daghang mga disciples na sige ko gwali, but ako'y partner Ginoo, gusto ko'y partner, someone to lean on, someone sa katao nga akong mo advice nako og masakitan ko na mo comfort na nga na bitaw. So abi ko og right time na nga makabaton kog relasyon, but di pa di I know. And akong nabantayan mao ni Maigson based on my experience Maigson, most of the time kuan God's timing come when least expected. Okay? Once again, God's timing comes when less expected. No, meaning kanang ang right time sa Ginoo lahi kayo kay moabot hinon siya mga igsoon most of the time kanang wala na hinon ka nagdahom, no? Wala ka magdahom, no? Wala ka nagdahom, no? Kay pareha nako kay bawo na magid mo sa akong love life, no? Pareha tong time nga na-meet na ko kong wife, no? Wala naabot kog Hong Kong, gi-invite ko ang akong pagtuo mo share sa word ni Lord. Akong pagtuo mga igsoon magtortor dito just to explore the beauty of Hong Kong, matug Disneyland or Ocean Park or unsa man mga tourist spot but it never comes out in my mind mga igsoon nga madto ko dito kay mangita ko pangasawon, madto ko dito kay basin na ay dito makauyab ko. No, so wala no kay mao na, so laki ang plano, lahi atong ano, lahi jud atong thinking ba. The way mag-think ang sa human may lahi jud kay mao na akong kuan, but all of a sudden mao na dayto kay yes at the same time gipa-share ko ni gitagan ko opportunity ni Lord to share His word didto nya mo travel mo mo suri-suroy sa nindot nga lugar, but at the same time didto dai gipamit ni Lord ang akong partner no nga mao na akong wife karon. So ana to makita mga igsoon nga lahi jud ang nga na-confirm ba. It's just a confirmation of the word of God nga tinuod yun nga ingon, my thoughts are not your thoughts, and then my ways are higher than your ways. Mura bitaw lahi kay siya mga igsoon, lahi kay atong dalan pamaagi, lahi gyud atong timetable, lahi jud kay mao na nga I encourage yung mga igsoon. Naam gid tay mga pangandoy no. Ikaw diha naminaw ka na kay plano sa imong kinabuhi. Na kay plano nga maayo, of course, kay wala man gid tay plano nga makadaot in the future, but hinumdumi mga igsoon. Please consider the plan of God. No, kay basin masakitan ta no. So pwede ta pray ta nga magplano mangandoy, but dili na to ibuhos tanan natong expectations atong plano ug pangandoy kay wala ta kay bawo sa plano ni Lord, no? Kay atong hinumduman mga igsoon, bisan unsa kanindot sa atong plano nga naa karon sa atong unahuna nga gimugna sa atong unahuna hinumdumi mga igsoon kani nga verse, for my thoughts are not your thoughts. So meaning most of the time lahi gyud no, lahi si Lord og pangunahuna mga igsoon. Kay kasagaran mga igsoon nagtan-aw ta sa sinugdan apan siya sa unahan or sa katapusan. Just like for example ngani kintaya mga in love, okay, mga kuan diha mga palangga na ko diha. Example single. So ang imong desire is nagpray ka for a partner, nagpray ka og partner. Lord, mauni gusto ko hatagi ko ngani anak niya napud siya trabaho. Example, tayo sa ka lalaki, babae ka nagpray, example lang babae ka, Lord God, gusto ko partner nga ngani anang kailan nimo may niloko nimo na relasyon nimo, and then napoy trabaho, and then all of a sudden mga igsoon na usa ka lalaki nga niabot sa imong kinabuhi na nailhan nimo ba, then fit sa imong prayer request kay ngano man nasa sa Ginoo na itrabaho, mao na gini. So ingana ta most of the time ngana ta atong thinking, so nagtan-aw ta kay mao na nila, mao ni ang laman ng aking prayer request, mao na ni ngana na. So nagtan-aw ta pero wa ta nagtan-aw sa unahan. Si Lord kay lahi man gud mga igsoon, nakita niya ang unahan di ba? Nakita sa Ginoo ang unahan, kita sinugdan. So dili ta mag-stick diha sa the beginning, no? Sa babaw ra ba ato sa ilaw mga igsoon. Mao na kay hinumdumi mga igsoon, ang atong unahuna lahi sa unahuna sa Ginoo. Ang atong plano lahi, ang pamaagi niya mas lawom sa pamaagi nato. So dili na to ibuhos atong once again dili na to ibuhos ng expectations sa atong nindot nga plano.
kay basin masakitan ta or basin ma-disappoint ta. Hinumdumi mga igsoon, bisag unsa kanindot sa imong plano, hinumdumi nga mas nindot gihapon ang plano sa Ginoo. Bisan unsa kalami kanindot ka gitawag na ka maayo sa imong pangandoy. Bisag unsa ka maayo ang nasa imong hunahuna karon, hinumdumi nga mas maayo pa gyud ang gihunahuna sa Ginoo. Si Lord knows what's best for us. Amen. Nakibaw ang Ginoo unsay pinaka the best para nato. And of course, as always mga igsoon, gusto si Lord nga maangko na to ang the best gikan kaniya, no? So ngano ari man ta sa less nga na may God's best. Amen. So mao na mga igsoon nga for me dugang pagdasig lang mga igsoon for me kuan lang kanang buhata lang ang unsay gipabuhat sa Ginoo nimo, unsay gipa-impress ni Lord sa imong heart nga may buhaton ana. So ayaw jud kayo pag unahuna nga mga unsa ba dano nga mga ayaw pag unahuna nga ang imong plano mao na gid na sakto, no? Amen. So ayaw pag unahuna, once again ayaw pag unahuna nga ang imong nindot nga plano mao na gid na ug perfect na siya. Dumdumi. Lahi-lahi ra bata pag unahuna sa Ginoo, no? So ang maayo ani, sige padayon lang ta buhat sa unsay kabuton sa Ginoo, buhat para na ako mga igsoon, wa ko mag-expect na maminyo pa, wa ko mag-expect nga makabaton og asawa nga pareha sa akong asawa karon kay ngana bitaw. But sa dihang nagsigir ako sunod sa kabuton, sunod wala ko kibaw nga naabot na day ang right time ning gitagal sa Ginoo, naabot ng perfect time nga giandam sa Ginoo nga iyan akong mataganong partner, no? Remember once again, our timetable is different sa timetable ni Lord. Mao na nga hinay-hinay lang sa plano igsoon, hinay-hinay lang sa imong pangandoy. I-consider ang pangandoy ug plano sa Ginoo kay siya may naghibaw sa pinaka the best para nimo. Amen. So mao ni ang mga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning taknas kabuntagon. Continue to stay blessed and then continue to worship God and then continue to be thankful, be grateful for Him in the midst of this pandemic, in the midst of this crisis. Sagdi lang wala kay nadawat nga hinabang, sagdi lang nga wa kay nadawat nga relief goods kay nagsalig man ta sa relief ni Lord. Sagdi lang kung wa ka malista sa DSWD basta atong ngalan na lista sa libro sa kinabuhi. Amen. Sumaora na mga igsoon. Once again, thank you. God bless. To God be all the glory.